Ang pagmugna sa katawhan sa Dios. Sa itong paghisgot nini, adunay tulo ka tumong. Una, makahatag o katinawan sa hustong bilis sa katalingbanong lihok alang sa pagkabot o kaluwasan. Ikaduha, makakaton nga ang atong kinabuhi usa ka paglawig niining kalibutan. O ang ikatulo, makasaysay sa kaagi sa pagmugna sa katawhan sa Dios. Ang atong kinabuhi usa ka pagpanaw lamang nining kalibutan. Unsa gayud ang makinahanglanon kaayo alang nining kinabuhia? Unsay mga butang nga dili kinahanglanon apan nakapuno sa atong hunahuna og nakadugang og kahago sa atong kinabuhi. Kaduha, makalahutay kitang niining kinabuhia kung magpanaw kita isip katawhan sa Dios. Unsay mga butang nga dili makatabang alang niini? Nganuman, unsay lugar sa Dios sa atong katalingban? Nining uluhana, atong pagisgutan ang pagpadayag sa Sinai, ang katawhan sa Dios nakakabot og kaamguhan. Kaduha, ang pagtukod og katalingban, ang katawhan sa Dios nagtukod og katalingban nga subay sa kabubuton sa Dios. Og ang ikatulo, ang mga maghuhukom. Atong isgutan ang pagpanaw sa kamingawan. Nakagawas ang mga Israelita gikan sa Ehipto og nagpanaw sila latas sa kamingawan padulong og balik ngadto sa yuta sa Kanaan sulod sa 40 ka tuig. Kining maong pagpanaw adunay duha ka etapa. Ang una, mao ang panaw gikan sa Ehipto hangtod nga miabot sila sa bungtod sa Sinai. Exodo kapitulo 15 bersikulo 1 og numero kapitulo 10 bersikulo 10. Ang ikaduha, mao ang panaw gikan sa Sinai hangtod sa yutang gisaad ang Kanaan. Numero kapitulo 10 bersikulo 11 hangtod Deuteronomio kapitulo 34 bersikulo 12. Una, ang pagpadayag sa Sinai. Sa unang tapa, ang mga Israelita dili pa usa ka nasod nga adunay kaugalingong kaamguhan og organisasyon. Panon lamang sila, mga ulipon nga sa kalit adunay kagawasan apan tuaman sila sa tunga-tunga sa kamingawan. Ang kagawasan usa na kakasinatian alang kanila. Apan usab ang usa ka dakong taha sa unahan. Nining tapa si Yahweh nagpadayag sa iyang kaugalingon nga Dios gayud sa iyang katawhan og siya mismo mo'y nagpili kanila nga iyahang katawhan. Ang mga panulay sa kamingawan nagpakita unsa kalisod alang sa mga Israelita ang pagkaamgo niini. Ang permanenteng tentasyon nila mao ang pagbalik sa Ehipto. Ang pagpabilin silang pagkaulipon imbis nga maningkamot sila alang sa ilang kalingkawasan. Exodo kapitulo 16 bersikulo 2 hangtod 3, kapitulo 17 bersikulo 3 o kapitulo 32 bersikulo 1 hangtod 5. Ikaduha, ang pagtukod og katalingban. Sa ikaduhang tapa pinaagi sa Teopania o pagpadayag sa Dios sa Sinai, ang mga Israelita nahimong katawhan sa Dios. Ang paningkamot karon mao ang pagtukod og katalingban. Gihatagan sila sa Dios og mga batakang prinsipyo, napulo kasugo, silbig giya alang sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Ang Dios usab naghatag kanila og ubang mga kasuguan aron sila makahan-ay sa ilang kinabuhi isip piniling katawhan. Ang napulo kasugo mupunting sa pagtukod og usa ka nasod kansang sistema musubay sa laraw sa Dios og dili sa sistema sa Ehipto. Nga sa to pa, kung ang Dios mingon ayaw pagpatay, ayaw pangawat og uban pa, kini nagpasabot nga ang katawhan sa Dios kinahanglan magmaningkamot alat sa pagtukod og usa ka katilingban binasi sa katarong, sa hustisya og sa kangayan alang sa tanan. Atong hisgutan ang yuta sa Kanaan. Human sa 40 ka tuig sa ilang pagpanaw sa kamingawan, ang mga Israelita miabot sa Kanaan o Palestina, yutang gisaad. Ang mga katawhan nga nagpuyudaan sa Kanaan nahimong mga nasod og nagtukod sila og mga syudad og gilibutan og taas nga kuta aging dipinsa kontra sa mga taga-Ehipto. Apan daghan gihapoy mga tawo nga nagpuyugawa sa kuta sa syudad diha sa mga kabukiran og kaumahan. Kini sila maoy mga mag-uuma nga nagtrabaho sa yuta sa ilang mga agalon nga nagpuyo sa syudad. Pag-abot sa mga Israelita, wala sila makasulod sa mga syudad ug mao nga nagkatibulaag sila sa mga awaaw nga mga dapit sa Kanaan.
sama sa mga kabukiran o kamingawan. Dali ra silang nakigsagol sa ubang mga katawhan sa Kanaan. Apil ang kultura o relihiyon sa mga Kanaanhon misulod sa kultura o relihiyon mismo sa Israel. Pananglitan, ang fertility cult. Ang katulong nga punto nga itong pasigutan ang mga maghuhukom. Sa kadugayan, ang mga tribo sa Israel nakakabot og autonomiya o kagalingong organisasyon. Apan ana sila pirmi sa kuyaw nga kahimtang at tubangan sa mga syudad o sa mga kagamhanang langyaw sama sa Ehipto o Filistia. Gumikan sa ilang vulnerability, ang mga tribo adunay kasabutan sa pagsinuportahay in kaso nga adunay mahitabo nga pagsulong. Alang nining espesyal nga mga higayon, nag-organize usab sila og mga kasundaluhan o sa mando sa usa ka pangulo nga gitawag og maghuhukom. Kini nga mga pangulo mugiya sa kasundaluhan panahon sa pakigubat og mopasiugda sa kalinaw og hustisya sulod sa tribo sa panahon nga malinawon. Si Samson diha sa maghuhukom kapitulo 13 hangtod 16 og si Samuel diha sa una o ikaduhang Samuel mo'y pinakasikat nga mga maghuhukom sa Israel.